Dire, kau ta. Sel, ali sel. Wow. Sarap. Kanin. Sarap. Pagkalami ka sunog. Puno man ni gibaligya ni. Ay, hingga na limtan ako pagkuan bagi butang na lang ako diha sa sud. Amo ni gisudlan mo. Hmm. Ata may gani kin. Wa pa ma kuan balat ta. Kin absent na to da. Gani, sayang kayo. Lami ra ba? Ha? Lumay kay ba lumay. Ang tamisa kay da. Para ato gini. Hmm. Tol, Oh, balat na. Mo bang nag-uol kang tanaw sa inyo? brad, di makaya ni. Ha? Di makaya, dagang kayo. Kaya ni ay, mga bunsurot biya ta. Bunsurot biya. Kaya ni. Bunsurot team. Alam ko kung saan. Pwede na da. Bulo, kana, imo ni tanan babaw. Amo ni di dalom, ubos. Bana tagkaon kay para ning atong lawas malaski. Bago pa bayatan na ulian, pila ra kasipi atong nahurot? Isa, duha. Tulo ra kasipi. Kaupat ning naganan. Laag na po ni mga higala. Let's go. Ay, kana kay gata. Noy, sud diha. Ako pa sulunan nimo. Datag lubi kay gata. Tanawon daw nato rong makupa sa lasang kung napabay bunga. Sige, basin day na pa. Wa na man dai ni bunga ning makupa sa lasang. Tinuig na manggurong bunga ni. Basi. Ato na lang ta. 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 Tapon ra ba dai tulo anda. Ano bunga? Para sa pa. Uy, tay anibong oh. Saman. Asaman. Ta. Iyo anibong yun di ay. Taasar ba kayo? Ano yan? Duha ka buok. Anasa daw na to? Ato ta. Sa natong bag dire. Sa to. Wa mo kung sindang ako. Hindi ka nagdala? Wala, hindi nito balay. Sabig tunok ba? Pagtunok. Kapit na isa kadangaw ang tunok. Grabe oh. Pagtunok. Ara. Panalo tong tunok ara. Sa kataas. May tuyom. Bonita, pagkaya akong lawa. Manugon pa na. Ada pa. Saray nga tunok ah. Murag tuyom. Ato hapit isa ka dangaw. Noy, murag tuyom ba no? Bate ka ng tuyom. Yun na yun. Nindot man himo kuan katong para ni apokalipto bitaw yana ba tutho. Bala. Tislok sa mata. Kuan ni siya kanang Nindot ra ba ni Saub? pa kuha bitaw dugo ana Oh. yana ba ituplok. Hamis na sila. Kini oh. Okay. Tunukon pa. Kini hamis na. Pwede na isaog. Pwede na kayo. Nagtiniin man yun. Matagaan matik. Saan na mo nang anibong niya? Ako ning himuon og sahog-sahog nga tungtunganan sa mga luto og sudan. Gaya ra ba ni Bukod? Piki dani nga akong sunda nga mura manighatsa. Pahuway sa medre mga higala. Grabe nga baktas na mo. Gigikan mi dito ganina mga alas 8. Karon alas 10:59 na. Bugnaw ben. No, Bugnaw kayo tungod sa kabugnaw ba?
Asa man ta magdungag? Dito ra ta sa ubos, dito sa gihumayan sa una. Katong nay kawayan? Oh. Sayang kay ni nga dako nga kahoy ba na tumbar sa hangin no. Wala na kuan ba puslan. Pero kani anay napilay. Kung sa syudad pa siguro ni hurot na ni ba? Ay, hastang huruta pati punuan. Pati pang sanga. Apil panggamot. Ay, pati pat siguro dahon ba udlot. Ah, grabe pati yung dahon. Saon may yung dahon na ihapi ninyo. Dahon balay. Dingding tayo. Tayo. Dingding tayo. Pandamay nga dingding tayo. Ato ta mo kadungan. Ang karon ba aton mao pa gyud kusukan ba sa akong pagkatao dingding tayo. Dahon tayo himong dingding. Bino. Kawan naman. Kawan naman ibuka daw imong pad. Ay, di nang ambak kay. Dara na raw. Kawan naman. Asa ibuka ba para makklaro. Dugaya. Tulog ka mo, piyo sa sapa. Moonin piyo sa sapa. Di na piyo sa Ayumang, muni alimango. di na piyo sa basig piyo na sa iyo. Limango sa bat. Ato mo nang limango sa bat. Muni. Alimango sa bato. Ay, anak. Oh. Ah, ako na compose. Limango sa bat. Muni alimango sa bato. Agay, pamaak lang. Kada gisipita. Bumakay ka ng isa, karad ako daw isog kayo. Ta. Ngayon pa mga yumang ka po, ubos. Pagkalami kaya na. Maulaw yung tag-undang ani ron. Lami pagid pagkaubo do. Kini. Ah. Wow. Ah. Ah. Doy. Kalami ba ni doy? Mao ni among ipaniudto karon mga higala. Bag-o pa mi nakaabot niya. Nakakuha dahil mig mga ulang. Duol ra po mga ulang diri sa kilid-kilid ra pa ba sa suba. Kuha pod mig ubod sa kay wala pa kuan. Wala pa mi ka pamanaog kasili. Unya pa ni humana mo paniudto. Ah, kalami kayo bay. Ako, Ha? ano kayo?
Grabe sa ang bangka oh. Di basta-basta. Daghang salamat mga higala sa paglantaw. Kita-kita na punta sa sunod nga video. God bless, amping.